Ang gisulti ni Hesus, mga igsuon, nga nalipay siya nga gipadayag ang tinaguan sa Dios ngadto sa mga walay kahibalo niya, iya sang giingon gililong sa mga may kahibalo o mga makinaadmanon. Dili gid ni siya generic or mura bag total opposition ba nga ang mga kaalam nga Dios nun ang kuan ra gyud, ang mga way kahibalo, kana ra mga pobre, mga labing ubos, maoy gipasabot niya ani niya. Kadtong mga professionals, mga naay mga gahom dinis kalibutan, dili makaila niya. Ang sentro gyud sa meaning ni Hesus nining iyang pagsulti nga gi lilong sa Dios ang iyang kahibalo ngadto sa mga maalamon ug makinaadmanon, kining mga klasihas tao mao ni ang nagsalig sa kaalam ug sa gahom sa kinaadman sa kalibutan, kana bang human, mura nig the difference between human wisdom and divine wisdom. Kung ang tao gani nagsalig lang sa human wisdom, kanang gitawag natog scientific scientific nga kahibalo, maglisod gyud tag kahibaw sa tinaguan sa Dios, kanang iyang mga misteryo. Pero kung mo sugod na gani ta og paubos niya, adto na ta mosalig sa divine wisdom, mahibaw-an dayon nato ang mga tinaguan sa Dios. Sama sa unang pagbasa, gisgutan diri nga ang sa Dios no ning kaalam, kung mohari na si Kristo or ang Mesiyas, matud pa dili na sila magpinatyanay. Mag-amigo na ang mga kaaway. Magtipo na kuno pagpuyo ang lobo ug ang nating karnero. Magdulog na ang nating kanding ug ang leopardo. Ana ba? Magsalo og pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gagmayng bata ang magiya kanila. Pasabot, kanus aman duna gyoy tinuod nga kalinaw, dunay panag sinabtanay, dili magsigig away sama ni rong nahitabo sa mga nasod nga naggubat. Kanus aman magkahusay. Sama ning ato mga politicians karon, pipila ka mga politicians nga nanag-away, kanus aman ni sila magkahusa kung maminaw sila sa pulong sa Ginoo. Nya anha na ta makakita nga kini di ang tawhana nga atong giaway, representative gyapos Ginoo. Kini di ang tawhana nga atong gidumtan, duna di ay kalabutan sa atong kinabuhi. Sa mapananglit sa nagpa-counseling nako, kay iyang ikiha ang iyang mama kay wa mo bayad sa utang. Usa ka anak ni graduate nga ang mama mao'y nag-atiman, nagtabang og gasto, ay no, nag-working sa kuno to siya. Niya human, karon naka-abroad na, niya ang iyang mama medyo kuan sa kwarta, kanang particular sa kwarta ba, sige pangutang niya. Niya wa man gyud kabayad, bisag naay nadawat nga mga kwarta iyang mama, wa man gyud mobayad. Ang anak naglagot, gikasab-an niyang mama ug iya kunong ikiha kay wa kabayad sa utang. Niya ako dahil siyang gipahinumduman, kung wa pa ka mabdusa sa imong mama, wa pa ka iutong aron matao, nya pagkatao nimo wa sad ka atimanas imong mama, hangtod nga naka-eskwela ka, hangtod ni graduate ka, wa jud ka tabangi sa imong mama, maka-abroad ka ka, makatrabaho ka ka. Nya dugay kay siya nang nitubag kay garbo lagi, hangtod nga niingon gid siya, "Bitaw, Pader, no, nako, bisan paghutdo nimo hatag ang imong tanang kinitaan sa imong mama nga material, kanang kwarta, di na kabayad sa iyang pagbabdos og pagpanganak og pagpasuso nimo aron ka motubo. Ibutang ta lang imong mama karon dili na magmahal nimo. Pero kadto lang ba, kadtong gutloa nga mao gito'y giagian nimo nga nahimo kang ingon ani karon. Kay guwap ato, wa man yun. Muna usahay maglisod ta. Pagkita ana, labi nagmusod na nato ang scientific. Pareha gud aning uban karon ingon, "Di ko motuo Ginoo kay di makita ang Ginoo. Di ko motuo nga naay langit, naay impierno kay way patay nibalik." Mga inana gud, scientific man na. Pero kung magtan-aw ta nganong naay adlaw, nganong naay bituon, nganong naay bukid, naay dagat, nganong ni aning mga tanom nga motubo nga wa gyud atimanag tao, bisag magtan-aw lang ta sa atong lawas, nganong pagkatao nato ang buhok di adiri nya, mata ni adinhi, nganong ang mata wa gyud masaag diri sa luyo, nganong ang dunggan gatungod gyud na nga wa man untay gahimo ana, moingon tang nature. Pero kinsa may gamanage sa nature? Mosangko gitas pag-ingon, "Wa ko kahibaw, it's nature." Mo lagi di gyud mahitabo ang usa ka butang nga may kaing pagka-arrange nga wa gyuy intellect, way designer nga nag-arrange ni ana, tungod na kay naay Ginoo. Nya inig ila na to nga naay Ginoo, makahibaw sad ta na kining atong isig katawo gihimos Ginoo, gimahal sa Ginoo. Gilingian na imong tupad ing na gihigugma ka kay naa kay Ginoo. Ana. Bisan pagkusog kay na musuyop, bisan pagkusog kay ng mga bit, bisan pagkusog kay na manglibak, kusog kay na mamakak, bisag tapulan kay na, naa na siya Ginoo. Ngano man kay gihimo ta nga image and likeness of God. Ang wisdom sa Ginoo, mga igsuon, anha nato makuha sa atong pagtuo ug pagsunod sa iyang mga pulong. Muna si San Francisco Javier, sila si St. Ignatius of Loyola, sa dihang nang graduate na sila sa ilang mga kurso, mga usam ni sila sa mga top students sa ilang panahon, mga bright kay ni sila sa theology, sa philosophy, ilang gigamit ang ilang scientific nga nakat-unan dito sa classroom ngadto sa ilang pag-translate niini sa pagtudlo sa mga tao. Mao ni ang work of the mission to evangelize using the words of God. Mo nang daghan kaing nasod ang naadto ni San Francisco Javier ug mao tingali hinungdan nga gitawag ni siya principal patron for the foreign mission or sa mission of the church, tungod kay gigamit niya ang iyang nakatunan nga scientific, iyang gigamit aron masangyaw niya ang God's wisdom. Pagtudlo og "Amahan namo", "Maghimaya ka Maria", "Mituo ako", pagbunyag sa mga wa pa bunyagi. Matod pagod niya, iya kunong imbitaron unta ang mga pari nga uban nga nagsige lang kunog padaghan sa ilang mga degrees, doctorate, doctorate degrees, doctorate degrees. Iya unta kunong adtuon og iyang ingnon, "Panggawas mo das inyong mga classroom, biyain ang inyong mga pag-doctorate, doctorate diha. To ay millions of people nga wap agani kadungog, wap agani kakat-on og pagpanguros, wa pa gani kakat-on anang pangadzi sa 'Maghimaya ka Maria.'" Karong panahona, daghan kay sa ato mga batanon nga may kayo anang cellphone. Hala, kuto-kuto lang kamot, bisag 3 anyos pa, 5 anyos, may na kay sa cellphone. Pero nay uban ang graduate na lag college, di lang gyapon kamaong mangadzi sa Santos nga Rosario, di gani kasag-o sa Hail Mary, Glory Be, o kana na ang Hail Holy Queen, o kanang "Mituo ako". Di gani kasag-o ana "I believe in God" nga way tamdanan. Daghan kay kog nakuha na, "Magrosaryo ta, naay guide, Father." Naku ha, katiguang na nimo, tiwasono naman ka nya, nangita lang gyapon ka guide. Pasabot wa magrosaryo kada adlaw. Ana, mao na hinaut unta nga magpuyo ta subay gyud sa wisdom of God nga matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang katarong mulambo sa iyang panahon. ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang atong nasod karon nanginahanglan gyud sa divine wisdom. Daghan na kay mga buangon sa atong nasod, mga officials ug mga katawhan. Siging away, siging linibakay, siging pangita anang kwarta, wa na mangita og gugma, wa na mangita og kalinaw, wa na mangitag pagpasayloay, wa na mangita sa katarong. Siging pamakak, siging pangilad, madinhi man sa simbahan og diha sa gobyerno, luoy kay ta. Muna hinaot unta ang katarong atong palambuon ug mapuno unta tas kalinaw hangtod na gyud sa hangtod, mawa na ning panag-away.